Mga Salmo 69. Luwasa ako, O Diyos, tagaliog na nako ang tubig. Nagkaunlod ako sa lalong nga lapok, ug wala ako'y kasukaran. Ania na ako sa lalong nga tubig, ug hapit na malumos sa mga balod. Gikapuya na ako sa pagpakitabang, ug nag-ugana ang akong tutunlan. Gikapuya na ang akong mga mata sa pagpaabot sa tabang sa akong Diyos. Ang nagdumot kanako nga walay kapasikaran, mas daghan pa kaysa akong buhok, ug ang mga kaaway nga nagbutang-butang kanako, kusgan ug buot mo patay kanako. Gipugos ako sa pag-uli kanila sa mga butang nga wala ko kawata. Nasayod ka, O Diyos, sa binuang nga akong nahimo. Wala matago gikan kanimo ang akong mga sala. Ayaw itugot nga mapakaulawan ko ang nagsalig kanimo. O Ginoong Diyos nga labing gamhanan, ayaw itugot nga mapakaulawan ko ang nagsimba kanimo, O Diyos sa Israel. Tungod ug alang kanimo gibiay ako, ug nabulit ako sa kaulaw. Nahisama ako sa dumuduong alang sa akong mga igsuon, ug giisip akong langyaw sa akong banay. Nagdilaab nga daw kalayo ang gugma ko sa imong templo. Ako'y gisakitan sa ilang pagpanamastamas kanimo. Nagpaubos ako sa akong kaugalingon pinaagi sa pagpuasa, apan gibiay-biay hinuon ako sa katawhan. Nagbisti ako sako timaan sa pagbangutan, apan nahimo hinuon akong sumsuman sa mga tabi. Sa ilang panagtabi sa kadalanan, ako ang ilang gisgutan, ug nag-awit ang mga palahubog bahin kanako. Apan alang kanako magampo ako kanimo, O Ginoo. Patalinghugi ako, O Diyos, sa panahon nga imong nahimutan tungod sa imong dakong gugma, kay tumanon mo man ang imong saad sa pagluwas. Tabangi ako aron dili muunlod sa lapok. Panalipdi ako gikan sa akong mga kaaway ug niining lalong nga tubig. Ayaw itugot nga lapawan ako sa baha, o malumos sa kahiladman, o matabunan diha sa lubnganan. Tungod sa kaayo sa imong gugma nga walay paglubad, tubaga ako, O Ginoo. Sumala sa imong madagayong kaluoy, tagda ako. Ayaw talikdi ang imong sulugoon, kay ania ako sa dakong kalisdanan. Pagdali og tubaga ako, anhia og luwasa ako. Luwasa ako gikan sa akong mga kaaway. Nasayod ka kung giunsa ako sa pagbugal-bugal, pagpakaulaw o pagpanamastamas. Nakita mo ang tanan kong mga kaaway. Nakapaguol ka nako ang ilang pagbiay-biay, ug nawad-an ako paglaom. Nangandoy ako kaluoy apan walay naluoy kanako. Nangandoy ako maglilipay apan walay milipay kanako. Sa dihang gigutom ako, gihatagan ako nilag hilo. Sa dihang giuhaw ako, gihatagan ako nilag suka. Mahimo untang litag ang ilang kaugalingong lamisa, ang ilang kumbira mahimo untang laang. Butae sila aron dili na makakita, ug kuhaa sa hingpit ang ilang kusog. Ibubo kanila ang imong tumang kasuko, pahiaguma sila sa imong kapungot. Pamiyaan unta nila ang ilang mga kampo, ug wala na untay mahibiling buhi sa ilang mga tolda. Gilutos nila kadtong imong gisilutan.
o gidugangan pagayod nilag samad ang imong gipangsamaran. Pahamtangi sila dugang silot ug ayaw gayud sila pasaylua. Palaa ang ilang mga ngalan sa libro sa mga buhi. Ayaw sila ilista uban sa mga matarong. Apan ako nasakitan ug nagantos, busa bayawa og luwas sa ako, Dios. Daygon ko ang Dios pinaagi sa awit, ug isangyaw ko ang iyang pagkagamhanan pinaagi sa mga pagpasalamat. Mas makapahimuot kini sa Ginoo kaysa halad nga baka o sa usa katibuok nga tulong baka. Inikakita niini sa mga kabus malipay sila o madasig ang nagsimba sa Dios. Patalinghugan sa Ginoo ang mga kabus ug dili gayud niya hikalimtan ang iyang katawhan nga nabilanggo. Langit, yuta ug kadagatan ug tanang mananap nga anaa niini, daygan ninyo ang Dios. Luwason niya ang Jerusalem, ug tukuron niya pag-usab ang kalungsuran sa Juda. Mupuyo didto ang iyang katawhan, ug manag-iya sa maong yuta. Ang mga kaliwat sa iyang mga alagad, maoy manunod niini, ug ang nahigugma kaniya, mupuyo didto.